Igsuon ang panahon karon dili na matag-an. Kabantay mo nagsige na lagbalik-balik ang mga katalagman. Bisan ang kalibutan karon grabe na kadautan. Ang pinaka-safety gyud karon mao ang magpuyo sa presensya sa atong langitnong Amahan. Kay diha kaniya safety kay tanan. Karon ug ugma dili nato matag-an. Mas maayo nang naa ta kanunay sa iyang tiilan. Ug sa katong mga ning distansya ning tipas ning palayo sa Ginoo kanus-aman mo mobalik. Ang katalagman nagsige nagbalik-balik. Nagparamdam na siya nga hadol na ang iyang pagbalik. Basin maabtan ta nga siya mobalik, unya ikaw wala pa kabalik. Basin makurat ta inigbuka sa atong mata, impierno na dahi nga grabe ka init. Higala, this is your best moment. Mga lagad ta sa Ginoo ug balik. Kaya ron mag-abot ang tanan sa matahom nga langit. Usa lamang kini pagpahinumdum uban sa gugma. Mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Keep safe everyone. God bless. To God be the glory.